Matud pa sa uban, ang tao kuno kung gusto og tinud-anay kabag-uhan gikan sa mga bisyong daotan, pwede ra daw sila mabag-o sa ilang kaugalingon lamang basta ila lang kining paningkamutan bisag wa daw labot ang kahitasan. Ang akong isultian ng mga kahigalahan, dako ng bakak ang tanan, kay ang tao dili makabag-o sa iyang kaugalingon lamang. Diha in taon ko gikan. Kay kung tinuod pa nga ang tao makabag-o ra sa iyang kaugalingong gusto, nganong ninaog pa man si Kristo nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo nga pwede ra man dayon tata mabag-o. Apanibiya si Kristo sa kalangitan aron sa ibabaw sa krus magpalansang aron iya tang tabangan nga makabaton og tinud-anay kabag-uhan. Kay kung kita-kita lang walay mahitabo nga kabag-uhan, kundi ang tanan ba-barataman. Kay diha ko gikan. Pila ka tuig sa kong kinabuhi nga nagsigi kog atim nga makabaton og tinud-anay kabag-uhan. Kada adlaw sige kog pangandoy nga makagawas sa bisyong daotan. Apan sa panahon nga naay okasyon og kalingawan, mobalik na pugkos na andan. Kay nganuman tungod na kay sa akong pagbag-o wala na ko giapil ang kahitasan. Apan kung sa atong gipangandoy nga pagbag-o atong iapil si Kristo, sigurado gyud nga tinud-anay tang mabag-o ug magawas tagikan sa gapos sa demonyo. Ug ang tinud-anay kagawasan atong matagamtaman kana uban sa tabang sa kahitasan. Mabungahong kabuntagon mga kahigalahan. Ampog amping lang tanan. God bless.